So sa ka. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagtasingan nga, Jen. Recorded by Radio Mo TV. Mananggit unta ko ninyo ba nga manarbaho ko? Oh, asa na masag ka manarbaho, Chen? Sa syudad pa. Kinsa may imong kuyugan. Naman ang akong amiga nga si Day Adima. O niya, naaram ako ni boarding house dito. Barato ra ko no. Unsa man dong. Musugot ka nga manarbaho si Chen? Ay, patrabaho ana. Aron mahibaw na kung unsay kinabuhi. Salamat ninyo ma, pa. Maayo kay ni sugot ras magpapa nimo nga manarbaho ka. Ay, pertitan ko pugos, Day, oy. Maayo na lang gani kay ni sugot gyud. Lagi, Day, oy. Day. Ato lang sa kapahuway sa akong room ha. Kay makigistorya pa ko sa tag-iya kon asay bakante nga kwarto aron adto ka mo istar. Aron makapangandam kay sugod na baya kag trabaho ugma. O, Day. Okay, sa din lugar bisag takhan og kwarto. Pero limpyo man sad. Uy, na may lalakis at mga nagsigig tanaw din, he? Gwapo ra ba? Akong smilan, di. Uy, hala. Nidool siya na ako. Hi. Hello? Karon ba ko nakakita nimo? Bago ka din nga border? Oo. Amiga ko ni Adi. Mao ba? Ako rin si Jan. Ikaw? Jan. Amiga na ta, ha, Chen? Sige ba? Pwede ko mangaya sa mong Facebook account? Sure. Mao ba? Nagkaila na din mo ni Jan? O, Day. Gwapo kaayo siya. Ayay, murag malipayon mga nagkaila mo ni Jan, day. Ambot, Day, oy. Basta kay gwapuhan gid kaayo ko niya ay. Murag kanig na crush ko niya. Unsa? Ay, salamat. Nakahigda na gid ko. Kapoy sa gani akong trabaho da. Daghan kayong customer. Oh, uy. Si Jan naman ni Chad. Hi, kumusta? Pwede ka maistorbo? Ako si Replyan B. Nanawag man lagi ka? Kapoy sige chat, ay. Mapudpud na tong tudlo. Ikaw, cute. Huwag ka kapoy, ha? Dali man kaayo? Nga naman? Iwasin mong kwarto. Stress na yata. Sige. Paabot ako kadiyot. Salamat, ginigawas kita ka. Nga nung gipagawas tayo ko ni mo. Ganahan lang ko nga, doon ako ika-stress to ya. Wapam sa kukudo ka agod. Sige. Stress storya sa ta. Anya, sa may istoryahan? Storya lang tagubat. Wansa? Bitaw eh. Ang tinuod, ganahan ko ni mo, Chen, kay friendly kay ka. Thank you. Nana kay uyab? Wa pa, uy. So ato pa. May chance pa di ko ni mo. Ha?
by Radio Mo TV. Jan, Manay tinood, Jen. Ganahan ko nimo. May chance ka ko. ako pa nang hanaon Jan. Sus, atik-atik sa danguna-unaon. Sugta na si Jan, uy. Kay nanguyab man ka na siya nimo. Lain sa tayo day, uy, kung ako din siyang sugton. Nga nung dili man ko ni mo sugton, be. Nga na-crush ba ka niya? Sugtan ka lagi na. Ayun na nagpaantusa ang tao, day. Oh, Jen. Imo na kong gisugot. O, Jan, oyap na ta. Salamat kayo, Jen, ha? Nga, wa ko nimo pa antusag dugay. Salamat gayo. Jan? Nisod mo ka din sa kong kwarto. May tuyo ka? Jen. Jen. Jan, ano ka? Uy, manhok man ka. Hindi. Iya, banta. Oo, niya kuya, mangalit ba ka diha? Jen. Jan, at sa ba? Ayoko kuniti. Gusto na ko nga may mahitabo na to. Asa ba? Mura na ni magyapas na ako? Jen. Ha? Jen. Asa ba? Ayaw lagi. Huwag ko nimo. Kabastos ba ni mo? Mangalit man ka. Ang ako rin pagkababayan ni mo gyapas na ko, ha? Dili mo din tinuod na higugma ka na ko. Gawas, be! Gawas! Hawa ko makinarag lalaki nga may respeto na ko. Oh, ang ano kikuha ni mo kong cellphone? Ako ning i-remove ang akong account. Aron di na ka maka-message ako. John! Pinanakadlaw nga wag papakita sa John ako. Bahala siya, uy. Wa po siya respeto sa kong pagkababaigod. Kinsa man karong nanuktok. Kadiyot lang. Kisabay. Oh. Jan? Pwede ba tamang storya, Jen? Ay, kalaw. Di ko magbinuang nimo. Dayon. Sa may gusto ni mo pakistoryahan ako. Gusto lang ko mangayog pa sa ilo sa kong gibuhat nimo, Jen. Jan, Sa ilo ako sa kong gibuhat nimo, Jen. Di na ko tuyo nga binuangan ka. Nainumdum magud ko sa akong ex nga igor akong gibinuangan. Gipasagitan. Maunisaad ko sa akong kagalingon nga kung nagkauyab ko. Kuwaon ko ang iyong pagkababae. huwag mo itong imong gibuhat na ako. Imo kong gipahimuslan. Sa ilo ako, Jen. Matagil ko second chance. Love mo kay tika, Jen. Huwag di ko gusto nga mawakan ako. Sige. Hatagan di kaglaing higayon. Pero dyan, isaad kita rin ako. Nga dili ko nimong binuangan. Oo, Jen. Oo. Ako na isaad di mo. Jen, dugay-dugay nam kita nga nag-auyab. Mag-iipon na lang ta. Ha? Mag-iipon na lang ta. Kay, Jen, di ko gustong mawakan ako. Anya, makabuhi ka na din ako.
Maningkamot ang utang nga mabuhi. Jen, love kita ka. Mao di ko gusto nga mawakan ako. Love sa tika dyan. Ikaw ang lalaki nga akong gipangandoy nga ikauban ako sa tibok kong kinabuhi. I love you, Jen. I love you too, Jan. Gisugot ko nga mag-ipon mi ni Jan. Kay love man sad kaayon ako siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kada mga higalang kaagi ni Chen nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga naguluhan, Destiny. Og ang ikaduhang awit ngayang ipangayo, I Need You. I don't need a lot of things I can give, but Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. to curb. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mau kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo, nagtasangan nga Jerome. Recorded by Radio Mo TV. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh. Uwa pa bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasa niya itong bulihon. Saman. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na una nga kabuang sa? Oh, Sunday, kami pa. Ay, ambot ninyo. Kanusa pa ka mo magabaan anan yung kalaki, no? Badlong nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagdi na lang gud mi. Wabi daw ka na mo abil-abila. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ah, ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh, Di asignahan mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sad na. Babae ba na? Ay, sus, tuong kag babay. Say nga mo. Bye, sakto na lagdi. Oh, saman, di ka matubag? kailan? Kaila, tana? Oh, asaban mo? Ako ni bala niya, bye. Tana? Salamat ngayon mo kung gipalayo nila. Layo atong mga tawhan na. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili di ka usa nila? Ha? Usasad ka nila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maumusukol. Pero, isog ra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka pareha sa kasalbahis nila. Gilawas gud ko nimo. Itaw. Thank you ha. Kaila di ay ko. I'm Jerome. Amigo na ta Jerome ha.
Nga nung di man mawa si Kayla sa una-una. Siguro tungod kay karon pa ko nakasugat og tao nga mauna gani gibuli, pero giday gihapon ko. Bisag naibaw siya nga kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka Kayla da. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ako. Dolo mo kay ninyo. Maong ihatod na ka. Asa day inyo? Secret? Arty ha? Kung magsige kag uban ako, basig may buong ni imong mga amigo ha. Basig kung siya naon nila. Nakabantay man ko nga sige mag-uban. Pero batil gid na tubihan na eh. Kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Hoy, harsh kayo ka. Tinuod sad. Pero bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba? Tanawon tag lahi ba gyud siya sa ubang mga babae? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ako? Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili oy. Ganahan lang jud ko nimo. Sigurado ka? Wani sagol binong ang imo? Wa Kayla. Seryoso ko nimo. Sige. Inuod? O, Jerome. Gisugot na tika. Yes! Abi na kog lain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Nisugot man dayon nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga mo balibad siya kay bago ra ba aming nakaila. Nagtuo taon na siya nga naay makagusto siyang dagway. Buwagyan na to ba eh. Ug sultis tinuod nga gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Ganun, murag di ko ganahan makikbuwag niya. Padayon ang nagikanin ako, no? Tuod di ay. Suod makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Nga naman. Feeling man gud nako. Dili kay best friend ra yung pagtan-aw nimo. Feeling nako nakagusto siya nimo. Ha? Uy, imposible na, uy. Dugay naming amiga. Ako gina nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot rong Sabado ha. Ato sa bahay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod di ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga, gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya, pero wa ko mahatag og rason. Okay. Lain man gud siya, tinanawan ako gud. Ha? Salamat sa mo pagbisita din is bahay ha. May problema eh. Pero, di na ako magdugay ha, kay birthday ni Jayan.
Oh. Kayla? Uy. Aray, Oh. sakit akong tiyan. Ha? Nga naman. Jerome, ayaw ko biyahe, please. Oh. Ako rang usa diri sa bay. Ito pa. Gituyo ni mo? Ha? Gituyo ni mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? O unsa? Ano ko buang nga pa, Kayla? Nasakpa na ka. Jerome! Hey, ni atuod ka pero muragwa din himong una-una. Naro ko'y yun na. Kunon sa mana, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asa lang ni Skyla? Pila ka adlaw naman siyang absent. Ay ko ino nga. Among-among niya yung pag-skwela. Tugod lang kayo nag-away mi. Kagamay sa rig utok. Bay! Ah, Mas kabuanga. oh, ha? Nga naman ba? Uring absent o pila ka adlos kayla. Hospital mo di ay. Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uban ni mo biyae ang akong anak. Nga siya rang usa. Nga naibaw kang nisuol ang iyang sakit. Mangutana kag kumusta ang akong anak. Sakit? Unsa'y sakit, Tito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ugwa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, pasaylo ako. Sa iyo pang akong pagtuo. Wa na lang unta ti kapihay. Siguro, mauhi pa karon. Pasaylo ako. Huwag kang makasulti ni mo ini sa buhi pa ka. Pero ang tinuod, mahal na ka. Mahal na kayo, tika. Kay... I know you're somewhere out there, somewhere far. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa kong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauhaw na ko siya. Pero grabe man day, kasakit nga may bawaan ako, ngawa na gid siya. Ug dili na gid ko makakita ni Kayla hangtod sa hangtod. Di na nilang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagulahan, Talking to the Moon. Talking to the moon. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit.
Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdas sa nga Celine. Recorded by Radio Mo TV. Nak, unsa man tos Joseph o yabto nimo? Dili mauy. Amigo ra to nako ma. Wa pa gid ay kay uyab ron. Wa pa mauy. Ginoo ko nimo silin. Lapas na yung taon kas kalendaryo day. Wa pa gid ay kay uyab. Ayaw kong ingna. Nga wa gyud nang uyab nimo. Ha? Oh, anong dili man ni mo sugto sinitan? Nagduha-duha pa manggug ko. Kinasay anak? Mo ba? Dili pa ko sure kon andam na ba kong magpakainahan sa iyang anak. Pero andam na ka nga mailog siya sa lain. Day, Wala na Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa kartisyo kan, no? day. Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa kartisyo kan, no? Sakto gid ako, Amika. In love man gyud ko ni Nathan. Og panahon na siguro nga musakripisyo ko. Tinood ka, Celine? Imo na kong gisugot? Lagi. Yes! Pero, okay mo ka ni mga na ako'y anak. Oo. Naa naman na. Kung mahalti ka, mahalon sad ako ang imong anak. Salamat kayo, Celine. I love you. I love you too. Han, adon niya tos bay, ha? Ipaila-ila taga sa kong anak. Sure ka nga okay ra na si mo anak? Okay na na, eh. Buotan man si Sofia. Magkasabot ra siya. Sige. Nak, Sofia, si tita ni mo. Bless. Please ko. Very good, Sofia. Uy. Uyab ka ni Papa? Oo, anak. Ako siyang uyab. Dili ko nimo. Sofia! Nak! Pasagdi na lang, Han. Dili pa na makasabot ang bata. Sa pagkakaroon, kita lang una mo ay musabot niya. Ay, kalami sa feeling nga nakarelax ko. Kay day off na ko karon. Magligid-ligid ragi ko sigdaanan ti buok adlaw. Hello, Han. Han, asa ka? Niya sabay. Day off man ako karon. Mo ba? Han, pwede ko mga yung paboron ni mo? Sige. Unsa man na? Mujote ng kupadong ba? Unya, ang yaya ni Sofia. Di man magkatungha kay na emergency. Pwede na ikaw ang mubantay ron sa bata? Ha? Please, Han. Wala ikaw laing paglaong ron. Ikaw na lang yun. Sige. Paabot ako. Muanak ko. Ngano niya man kadiri? Kay ako sa maoy mo bantay nimo. Samtang to si papa nimo ni duty pa.
Dili ko ganahan nimo. Ah! Oh, aray! Recorded by Radio Mo TV. Sorry kay Hana. Nasaumad na lang hinuon ni mo. Okay, Rahan. Aray, hinaya lang Ay, tambalhan. sorry. Sofia, say sorry ni tita. Sofia, ha? Diko! Ay. Han, ako rin bahala nga budisiplina sa bata. Okay, Rahan. Nakasabot ako. To, uy, kaluoy ni mo dayo, uy. Okay ra day, uy. Nakasabot ra gyud ko. Maabot ra gyud ang higayon nga makasabot ra pud si Sofia. Unya kaya pa maghana ni mo. Kaya pa. Kayahon ako. Kay. Han, ang kalimot inig Sunday ha? Anniversary na to. Mag-dinner na. Yes, Han. Unsa man, quality ka na? Ayaw na. Magkita na lang ta dito. Sige. Kanina naman ko diri sa restaurant, uy. Alas 9 naman. Hapit ang alas 10. Asa naman is Nathan? Oh. Hello, Han. Asa naman taon ka? Han, di ko makalakaw. Ha? Nga naman. Di mo sugot si Sofia. Nag-wild din pagkaibaw nga, malakaw ko. Unya? Han, kung may mo, aray na lang tas bahay. Ayaw na. Late na kaayo. Muli na lang ko. Bye. Nagsigig panawag si Nathan. Dili sa tikatubagon ron. Kaya naglibog ko kung saan ako pag-react. Nakasabot man ko pero nahiubos lang kit ko. Huwato na lang na ako nga muanigit siya sa bahay aron makastorya mi. Daan pagid lagi ko nga muanigit ka. Oh. Kay, Celine. Gusto na rin akong undangan. Unsa? Bisag ko sa akong, di gud maayo ang buot sa akong anak ni mo. Huwag dili na ako isakripisyo ang kalipay sa akong anak. Sorry. Nathan. Mau ba? Yunaan na lang? Nakasabot ko kay mahal kayo niya ang iyang anak. Jesus Mario, tip. Bye. O ka upakiksultihan ni mo ang ex ni Nathan bahay na anak. Ha? Ha? Nakailan mga na, di ba? Pangutan kung ano siya mga gustos bata. Maayo ka, day? Ay, ayaw na pag-effort, anak, miss. Ha? Oh, sige, sultihan ta lang kas tinuod ha. Dili anak ni Nathan si Sofia. Unsa? Ako lang sige patuo nga anak niya kay nahibaw ko nga kaya na buhion ang akong anak. Pero sa kaibaw nga bunga ni sa akong pagpinuan niya. Pero bisag isultihan ako si Nathan sa tinuod nga dili niya anak.
dili siya mutuo para niya iyag ko ng anak. Ug nangita sig perpekto ka inahan para ni Sofia. Nga ako mismo gibuwagan niya. Kay daghan kuno kog mga pagkuwang sa bata isip inahan. Maong ikaw ayaw na lang paghako. Kay kung dili nimo ma-please ang akong anak, dili nimo ma-please si Nathan. Unsa? Di na tinuod. Mao ba? So unsay tinuod? Na ako'y lain. Oh. Lipay na ka? Nathan, Yes. Sa una mo na akong rason kung anong nakigbuwag ko sa akong ex. Pero karon, di na ko malipayo na to. Nathan. Sorry, Celine. Nagmahay ko nga nung gikumpronta pa nako si Nathan. Kay masakit mahibawaan ang kamatuoran. Nga wa na day siya gusto nako. Og naa na siya lain. Karon, wa pagyapon ko muhil. Maong wa pagyud ko musod og balik og relasyon. Dinhi na lang ko tob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga igalan kaagi ni Celine nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit yung nakulahan sa aking pag-iisa. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pag-apada sa iyong kaagi. Meron kini usa ka babae nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang matatampo nagdasangan nga Maria. Recorded by Radio Mo TV. Selfie, everyone! 3, 2, 1, smile! Nice! Be, tanaw na to kung nindot bag atong mga naong tinha kay basig unsa niya na atong danggo ay diha. Nindot gina maoy. Kanindot anong klase nga phone ang gigamit ni ati, ah? Angay lang kay mahal kayo na. Nahurot ang akong savings, anak. Papa, sad, uy. Makonsensya mo sa taana pa. Ada, binuang ra na anak. Aw, siyempre, ihatag na ko ang tanan sa akong mga anak. Mao nga ikaw, Day Clara. Pagtarong yun sa imong pag-eskwela, ha? Sundan ni sa Ate Maria ni mo nga dagko kaayong grado. O karoon na, hana. Nakagraduate na gyud. Oma, Nala, sige na. Manguli na ta kay nagpaabot na turo ng atong mga bisitas ba eh. Ay, surtihan mo dahil sa. Gikaya magday kasi mo mga ginikanan, no? Nalipay lang gid kaayo sila dahil nga nakagraduate na gid ko. Wow, correct. Pero dilisan mangigi mong manghod, no? Pinanggaman sad siya ni Papa o ni Mama, day.
Pero kinahanglan nga makakita una sila nga nagtarong siya. Una siya hatagan og reward. Aw, hinoon, sad. May pagkabadlungon masagod na si Clara, good uy. Uy, ayaw pagsulti, ana. Uy, kay madungkan ta. Malain unya to. Ay, dali na pagkuha ng pagkaon dito, day. Ma, pa. Nadawat ako sa kong i-applyan nga trabaho. Ah, wow! Bilibagin ako ni mo na ko. Makatabang nagyug ko ninyo sa mga gastuhan din sabay. Dili na, dili. Kanang kita nimo para imo ra gyud na. Pero pa, Among obligasyon nga buhion mo. Di ninyo obligasyon nga muhatag namo. salamat pa. Nahibaw na sa ate, ma? Nahibaw sa unsa? Mularga ko sa laing nasod, anak. Unsa? Nga naman pa? Na may mas maayo nga opportunity dito. O hangyo lang nako nga sabton ko ninyo. O pa. Dili magpabadlong ni mama ninyo, ha? O pa. Clara, ikaw ra ba mo'y badlongon kaayo? O lagi pa. Ay, sige na, kay basig balate ka. Amping bayag yun din tudong, ha? Mahal kaayo tamo. Love, sad kayo ka na mo pa. Nak, mbulakaw ko, ha? Kung manawag si Papa ninyo, ing na nga na ako importante nga gilakaw. Okay, ma. Laom ng gabi eh. Wa pagyapon mauli si mama. Kadaadlaw naman ni sing ingon ani. Asam di ka dis mama? Ha? Nga nangutan naman ka kung asa ko pa dong. Kadaadlaw naman ang kang mulakaw magud. Unya magabi. Hoy. Ay, question na nga ako mga lakaw, Maria, ha? Ma. Unsa? Nga ba? Uy, alam no, makaduda. Makaduda nga unsa day? Wakay laki ka ng imong mama, day. Day. Recorded by Radio Mo TV. Naunsa ko kadihati. Naghinuktok man ka. Day. Wa kay nabantayan ni mama? Wa man. Nga naman day? Busy kayo sa siyang phone permi. Unya magsige lang siya glakaw. Jesus, pasagdi na siya ti uy. Naibaon na nas mama sa ingi buhat. Ti, too di ba? Na ako'y chika ni mo. Unsa man na? Na anak ko'y uyap. Unsa? Ti, ayaw lang pagsabat ni mama ha, please. O sige. Basta isaad ni mo ha nga magtarong nagyapon kasi mong pag-eskwela. Ug ipailaila na nako kung kinsa man ang tawhana. O, te. Kanina raman ni nagsigig ring ang phone ni mama. Nag-CR para ba to? Tanaw na ako. Basig si papa. Oh. Teves? Kinsay Teves? Ako kang basa ko ng ilang conversation, no? I love you, babe. Kinuo ko. Nailaing lalaki si mama. Nak, namilaw ka na ako. Sorry pa. Medyo gikapoy lang ko sa trabaho. Sige, mahuway na lang. Si mama ni mo, wa pa mauli. Uwa pa man pa. Basig og importante na po ang gilakawat to. Sige, biya na ka. Bye na.
Bye pa. Tiligi ko mahimutang ani. Unsaon man ako pagsulti si Papa. Ngano nag-chat man ni si Clara? Ate, ari ako sa kwarto please na ako'y isulti nimo. Sa man ka ha? Mabdos ko ti. Unsa? Clara, unsa may nasusi mong utok? Ti, nadagyot ko. Nahibaw na ba si Ani? Nahibaw na. Kung mao na, paanhiya siya sabay. Ingna nga magigstorya ko niya. Babe, si Ate Maria di ay igsuon ako. Si Teves. Teves? Mayong adlaw, Maria. Pila na may edad di mo? Murag ka edad naman ta? 20 na ako edad. Kaedad na gid ay ta. Unya, unsa may plano ni mo aning Clara? Nak, ni anak ko. Oh, Teves? Mildred? Kaila mo, ma? Ayaw kong ingna nga. Siya ang Teves nga. Laki ni Mama. Nagkaila na mi pero dili pa mi suod. Nganong niaman ka, dong? Uyab siya ni Clara. O gamahan sa gimabdos ni Clara. Unsa? Hayop ka! Gawas din eh! Gawas! Huwag ko mahimutang sa reaksyon ni Mama. Sure good ko nga siya ang Tefes kauyab ni Mama. Ako siyang pangutanon. Unsa? Unsa gud ang pangutana nimo? Naibawan ako sa tinuod, Ma. O gusto lang na ako maklaro gikan nimo. Kay klaro kayo sa reaksyon nimo. O, anak. Naunsa man ka, Ma? Ngano nakabuhat man ka ni Papa, ani? Na ako'y mga panginahanglan nga dili inyo mahatag. Huwag imong amahan raon tamoy makahimo, ani, pero hain man siya. Huwag ka maluoy ni Papa. Sige na lang mo, Papa. Huwag pa mo magunahuna na ako. Sorry, Ma, ha? Pero wag yung ko makasabot nimo. Mabahura kay kagrason. Og dili mahitabo nga sabton ti ka. Maria. Te, ayaw pagsultian na. Ayaw tumutubig istorya sa mama. Tinuod lagi akong gisulti, Clara. Si Teves kay imong uyab, maoy laki ni Mama. Imo na nagkisulti na ako kay para makigbuwag ko ni Teves. Grabe naman sad ka, te. Gamay kalipay na ako imo pag yung daginuton. Gusto kag imo na lang gigtanan? Ikaw na lang magmalipayon? Sige, bahala ka. Basta kinisulti ko ni mos tinuod, Clara. Naara ni mo kung mutuo ka o di. Sakto na, Maria. Wa na kumalipay ang imong isulti, ha? Hasta ka pa? Dili ka mutuo na ako? Dili. Kay maayo og daga ng atong pamilya. Unya, musturya lang yapon kag ingon na. Mo sa rin pagtuo na ako pa? Pero ako may naadiri og ako may naibaw sa tanan. Kung dili sa kamutuo na ako, bahala namong tanan. Wa ko makaagwanta. Nilayas ko sa amo. Grabe akong kahiubos nga nagtuo ko nga perpekto ang among pamilya. Pero perti na din ko baa. Huwag ang nakasakit. Kay way mo tuo bisag kinsa nila. Dinina lang kutob. Huwag dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Maria nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, Pains, My Only Home. It's okay for you to leave. Ang mong kaagi gibata na do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Free to walk away. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Dalin. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw na lagi kog sundi, Lawrence. Di lagi ko mundag sunod ni mo, basta di ka sulti na ko tinuod. Unsa pa man nga kamatuoran imong gipangita? Isultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod mo ko din ang sabton? Di ko mo to. Kaya nakita na ko sa mga liko nga nakagusto sa ganako. Lawrence. Kasabay nakpugong ni mo, ha? Ay ko ina nga si Ateya na po ang hinungdan. Kaya naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw besi ko si makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks ko nakaayo ka. Sa una lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Tuhoy isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa good chance. Kausa lang. Please, dalin. Unsa? Gisugotan ni Mas Lawrence? Oday. Asa may nasud si mong utok, Dalin? Ngano man ka? Mong kagbahot daglaki, oy. Dili man sa ingon, ana, day. Pero, nahibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura ni gipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, oy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga ti ka. Kung gusto ti kang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga napamikusog nga makigduwa ug mohagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence. Busy pa kayo meron sa among mga trabaho, good. Para asa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga naay padulnga ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagagada sa ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayog ako may mo-propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano ka magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganon dili. Oh, nabuang na gid ka Dalin kumauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili ka mo undang og panaot ni Lawrence, basi ka to panag-amiga mo ay magguba. Dalin.
Eh, nagunaw na sa Altea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Manong kontrahan gyud kaniya. Umano ta kay gibuhat nga dautan niya. Nahibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gug ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado lang yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ro na to. O gusto na ako nga special ng adlaw na itong duha. Babe, di na rin ako dugay-dugayon pa. Dalin, will you marry me? Lawrence. Yes. Yes, Lawrence. I love you. I love you too. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, tito. Papa, pagpapa na nako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimon to nimong maid of honor? O, day. Gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasal. Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pas sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa kong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Ay, talma lang good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. Kaya namurag ikaraman maoy nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, oy. Sige, og overtime, kaya aron ko na makalive siya, inig honeymoon na mo. Mao ka na rason? Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea. Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? Yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya, pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha? Hello, Day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Nako importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na. Nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa auto organizer. Mayo noon. Kamu na usay bahala na, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting. Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero babe... Sige na, ato na ko, ha? Dali ko. Sige. I love you. Hello? Babe? Mura raman kong magpakasal sa kong galingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, wala laki angay mahibawan. Ha? Unsa man na? Kwan, nagtatawag sinabit sa motel. Wala kita na ko nga, nisod si Lawrence yung motor. Kanya, pagkataon-taon, nisod si Althea. Unsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang unta mao akong ginauna. Please lang. Si Althea nanunutok sa pultahan. Althea!
Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw may angay na ko pangutanon, ana. Ganun ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh, Unsa? Ang sayabi pa na kong tinuot kang amiga. Traidor man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Mao di ay nadi kay gusto niya? unsa? Dalin? Althea? An? Nanangatong yun. Althea? Troy? Althea, nga na nagkuyog sila sa imong uyab. Mo sa gusto na ko mahibawan. Mo nga ako silang gisundan. Mga bayot mong duha? Dalin, babe. Sa iliw ako. Paminawas ako. Samtang nagkaduo lang atong kasal, wala ko makasabot sa kong kagalingon gud. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi. Dili na ta mag-usig sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea. Dalin! Sa ang dahilan, kaya di mo na ako kailangan. Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na. Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild dog ko. Pero gipulihan ko niya og lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. Og pasalamat na lang sad ko, nga wa pa mi makasal una to nahitabo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Dalin nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan, di mo na ako Ang mong kaagi gibuhatan no sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadans. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. siya ba